Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pamalandong, sa dili pa si Jesus sa kalibutan, daghan ang ibabag sa iyong mga binuhatan, ang mga Hudeo, ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga Pariseo, ang iyang mga kaaway. Apan sa takna kayo, kanus adaghan ang nisupak sa iyang makaluluwas nga mensahe, dihay usa ka pundok sa mga katawhan nga naghimo og mga pagbayad sa sala. Nagpakitag tumang pagigugma nga nakahupay sa iyang kasing-kasing. Diha si Maria, ang iyang santos nga inahan, ug ang mga balaang babae sa Ebanghelyo. Ngadto sa mga balaang babae, diha sa dalan sa Kalbaryo, niingon si Jesus. Ang panahon, atong iyong paninguhahon, ang pagpuyo nga sulundon. Atong iyong paninguhahon, ang pagpuyo nga sulundon. Ay kasiya mga estasyon si Jesus gihubuan sa iyang sapot o gilansang sa cross. Ang katuyuan nining mga estasyon alang kanatong tanan ilabi na sa mga naghupot o mga katungdanan sa atong panggamhanan nga unta madasig sila sa pag-alagad sa katawhan sa Dios sa tinuoray gayon nga walay pagpaabot o pagpasidungog o pagpaila. Nagasimba ug nagaday kami kanimo o Kristo. Ito bukan ilong. Exercise is ilong. Sa Jesus sa krus ug ang may nalusulong kawatan, ang atong intensyon mahitungod ani alang kanatong tanan ilabi na sa mga kabatanunan nga unta makakaplag kita og mga tawo nga moagak, motabang ug magdala kanato ngadto sa kaayuhan. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay dito, may bugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kagalingon og kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ani dinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Jesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. mag-inhale o mag-exhale ka mo kay kini nga mao nga lugar puno sa kinabuhi. Abundang oxygen diri, mabati na to ang kanindot sa kinabuhi. Nagkita nga makahatag kini sa kayuhan sa nagalaing balatian ng sakit sa lawas. Palihog sa paghilo. Ang ikanapulog, upat nga istasyon, ang pagkabanhaw ni Jesus. Atong intensyon mao nga alang kanatong tanan
nga unta ang pagkabanhaw ni Jesus magdugang sa atong pagtuo, paglaom o paghigugma aron mamahimo kay kitang iyang mga buhing saksi. Nagasimba o nagaday kami. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Tapos sa adlaw ipapahulay sa pagbanagbanag na sa buntag sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang gwardiya tungod sa hilabihang kahadlok ug nahimong daw mga patay. Unya ang anghel niingon sa mga babayi, ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya sumala gayud sa iyang giingon. Umari kamo ug tan-awa ang dapit nga gilubngan ug unya adtoa dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya. Ug karon naguna siya ninyo sa Galilea. Ikahibalag ninyo siya didto. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nangalipay ug nagdagan sila aron sa pagbalita sa iyang mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.